nga mga sayop o klikuna kami diha sa imong gugma aron mahiusa ang among mga kasing-kasing o kalag o maangkon namo ang walay katapusan nga kalipay sa kaminyoon dito sa langit. Bendisyon ni usab kining among mga handog o buluhaton. Nga itong hinapang ana sa ngalan sa Ginoo. Saint Kay siya Michael, ang the nakuhat sa langit o Archangel. yuta. Hinaot nga ang Ginoo magpamatuod sa kasabutan nga inyong isa hindi sa iyang atubangan sa simbahan kundi ako ug ang katidingban nagasaksi. Ang Ginoo manalangin kaninyo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.